Mga kapuso, atong makauban karong buntaga ang usa ka kagay-anon nga kaning anaa sa opisina sa gobyerno nga padayong nagahimo sa iyahang programa nga nakatutok sa edukasyon hangtod sa karon. Paunsa kini niya napadayon ug unsa ang mga lakang nga iyang ginahimo? Kana ang atong sayron kauban si Sir Jose Marie Pelaez. Sir Joey, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Mayong buntag sa Cyril, mayong buntag sa tanan nagtan-aw sa Kapuso TV Mindanao. Sir, paunsa ba nagsugod kining imong advokasya sa edukasyon? Dugay na, no, because nagtrabaho man ko sa Department of Education since 1995, no. I was assistant to the secretary, katupang taga Mindanao gayud nga Secretary of Education nga si Dr. Ricardo Gloria. Tungod sa kadugayon sa akong pagsilbi from 1995 up to 2012, no? So that's around more than 17 years of my career. So katrabaho ko gayud ang mga taga DepEd ug nagsuroy-suroy kita sa mga eskwelahan, both public and private dinhi sa Misamis Oriental, apil na gani ang Cagayan de Oro City. Ug nakita nato ang actual nga situation sa atong edukasyon sa lalawigan sa Misamis Oriental. Sir, sa imuhang tanaw, nganong importante nga tutukan ang educational development ug skills sa mga kabataan? Well, maumang gid na ang mandates that the highest budget should be given to education. Kay kung ang atong mahatag nga edukasyon sa atong kabatanunan maayo, quality education, daghang kitag mga skilled workers, mga graduates, ang atong ekonomiya motaas usab, no? Ang atong edukasyon makahatag og economic development sa atong nasod. Mao nang kinahanglan gyud kita mo invest og human capital, and that is only through education. Sir, unsa ba imong mga ginahimo nga lakang aron makatabang sa education sector, sir, karon? Sa dihang nahimo akong vice gobernador sa Misamis Oriental, akong gi-continue ang akong advocacy on quality education, no? Nanghatag ako og mga libro sa public and private schools sa Misamis Oriental, apil na ang Cagayan de Oro City. O gani naka-distribute kita og quality hardbound books, 250,000 books sa atong public and private schools. Tungod lagi kay sa dihang direktor ako sa DepEd, nakita ko gayon ang problema sa reading comprehension, writing, mathematics, and science ug uban pa, no? Na ang ato gayong mga learners dinhi medyo dihadog yun, no? Sa mga compared to other countries, Cyril. So kinahanglan gyud to ensure quality education sa atong labi na sa atong mga public school learners. Sir, sa imong pagpanghatag og libro sa mga nagkariyang tunghaan sa syudad o probinsya, unsa imong nakita nga epekto niini? Well, ang epekto niini kay adto ko sa eskwelahan, I always tell our parents and our learners and our teachers nga kinahanglan gayong pabasahon ang atong mga bata. So hopefully katong mga libro nga akong nahatag makatabang to sa atong mga teachers sa ilang pag-research, makatabang sa atong mga estudyante sa ilang pagbasa ug pagtuon, no? Kay kulang baya og mga resource materials ang atong mga public schools, no? Og ato sang giaghat ang atong mga magtutudlo nga pabasahon gyud ang mga bata. Kay mao gyud kana ang atong dakong problema karon tungod sa siguro sa influence sa atong mga video games, mga internet games, na instead ng atong mga bata magtuon, tuan na noon sa mga video games. So ang time devoted to reading nawala na, no? Mao na nga doon general decline in the quality of our education. Nga kinahanglan gyud kitang tanan magtinabanga when it comes to education. Kay dili raman po trabaho sa mga teachers ang quality education. Trabaho usab kini sa mga parents nga ilag gyud pong i-supervise ang ilang mga bata while at home.
No, labi na gyud karon kay ang atong paagi sa education is modular, no, dalon sa balay, no. Kinahanglan gyud nga ang mga parents should ensure nga ang ilang mga bata sila ang magbasa ug sila ang mo-answer. Karon nga adunay pandemya, sa unsang paagi nimo ginapadayon ang imong programa sa edukasyon? Sige gihapon kitag hatag og mga libro, bisita gihapon sa eskwelahan, and of course coordinate with the Department of Education, no, mga officials sa Department of Education, kay ako man sad kaning mga higala, and also try to push them nga kinahanglan gyud nga ato gyud kaning i-focus ang kaning nga mga advokasya. Daghang kang salamat Sir Joey sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping pirmi, sir. Daghang salamat sa Real, daghang salamat sa At Home with GMA Regional TV sa Kapuso, Mindanao. Daghang salamat sa tanan. Kini ang At Home with GMA Regional TV.